inday paminawa. Sa miaging yugto ning sugilano na tulaseran, nahibung sila si Allen og Tara nga si Miko namang gyud ang nangunay sa pag-atiman kang misil. Gani, gitipo na gid niya kini og kwarto. Butang nga gikabalakan ni Allen. Samtang si Rocky, misulti na kang Virgie nga usa ka mapa ang gikawat ni misil gikan kaniya. Balik ang Miko ug Allen, seryoso silang nagsulti sa gawas sa bahay. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Kung siya pag-isultihan naman ako, gawanin. Kung siya pag-inakaon ni mo, nga nang ikaw may mete mga ni Misil. Basta ba imo nang may labtan, no? Ay sa taon pagsultihan ako eh. Simba ko ka. Di na mahitabo eh. Ay kalimot nga tinuod kang lalaki. Ha? Nagtago ka lang na mo bang skara sa pagkamikay. Babae na sab si Michelle. Guwampa og nindot paglawas. Naibaw ko. Ano yan? Di na mo kaging. Magkapag-ubos ko gulingon ka. Ako na'y pasalig ni mo. Pahalag mo kaging pa ni. Pero dili o di ko hilabtan si Michelle. Si Michelle. Misingit! Ako na susihon daw. Go! Awat ako gaway. Ako tuhod ko. May ungot man. Michelle! Hintay! Naon sa man ka? Naon sa man ka? Ang kalit pa lang kami sigit. Nangungo. Unsa? Uy, may ungo din eh. Uy! Hain! Ang kriminal! Hain! Ay tara, naon sa ka? Nagdamaw ka ng 2x2. Michelle! Pag matao eh, masinatug ka pa. Ha? Uy! Hala! Dili sa tunod akong damgo! Nagdamgo ko sa ungo. Naon sa sabi kayo? Naon sa? Nagdamgo ko na siya sa ungot eh. Namasa din ang magdamgo ang nabuang? Dili mo ko buang. Nalibog lamang ko. Nagkabati ka, tara. Dili siya buang. Naglibog lang siya, mao nga nagdamgo siya. Michelle. Unsa man gyud imong damgo ha? Unsa damgo? Ungo. Niya ungo. Kisang ungo adi ay. Usa ini nila? Ungo nga batig naong. Dili taon kami no. Kay mga gopex bi ame. O niya unsa man ka sa ungo sa imong damgo, Michelle? Iya ko gigapos. Hain ang mapa! Hain ang mapa, Michelle! O sa may damgo ni mo day, Michelle, nakahinumdum pa ka? Ungo! Gipunalan ko sa ungo! Ay, lagi! Uy! Di ba gipunalan ka? Unya! O sa may nahita po? Ano gipunalan man ka? Tara. Ay sagit ha? Ay nasagsingkahi. Malibog ng samot. Nangita ang ungo. O sa parang ipakita sa ungo? Di ko magsaba. Ha? Ala! Maude! Ay nga! Ipunalan ka sa ungo! Kaya dili ba ka magsaba? Ay mo saba. Kay matug na ang bata. Obserbahan na to. Bagulbol pa. Inihilom na. Mama, ito na. Matug na ko ng bata. Mga tuog na sa mga tiguang. Si Michelle. Hayag naman ang adlaw. Nahinanog siya mayo. Unsa ka?
Kung akong tanaw nag-usap ang mapa nga nasa likod niya. Klaro kayong mapa ni. Siya na mismo misulti gabi. Niya, hinahinayon ko gulis ang iyang blouse. Kamatang ka niya. Nakatug siya balik ha. Mayo kay nagtakilid siya. Magklaro na ko pagbalik ang tato sa iyong likod. Gusto. Ako ni picturean sa kusilpan. Nawalis na akong iyong blouse sa likod. Makita na ako ang mapa. Nagpuha pa siya sa kalabas. Murag pahad ka ako. Ako ni picturean. Ay lang mo nagmatamis sila. Nakuhaan na ko picture. Ay ito to siya likod. Klaro ko nun na ako. Kudwa na bilain. Oh, Mikay. Oh, Unsa nang imo gibuhat? Alin? Ay, dautan kang buhat kang misil. Nautsa ka man kaawalin. May mo pag di ka masangil. Naunsa mo din eh. Kuyawan man po ni mo gawalin, uy. Kalit man kagsud. Naunsa kay ka ati Alin? Ganun may siga man ang mata ni mo. Natukan ka. Kuan, Mikay, kuan, unsa man Mikay, mapil kas kay kantes, Di lang lagi gawalin. Mas maayo na sad na. Dili ka mo appeal, Mikay. Kay aron, dunay chance nga makadaog sad ko. Taro nga nang imong utog, tara aron magkadaog ka, ha? Mahagbong mo ka sa question and answer, kay layo, kay glabyo kang imong mga tubag, no? Saba, oy! Hilom mo! Tuan na. Ibadlong tas kong alaga. Pagkawas na mo, uy. Ikaw di ay. Amo ni kwarto ni Michelle. Mo nang wahig kong mugawa.
Sa man, sir, kami kayo nga mo-appeal ka na sa gay contest? O gaw. Hala! Under na lagi ka na mo alaga, Jay. Dili man nung ka mo appeal. Unya karon, usala niya kasulti nga mo appeal ka. Mo appeal din ka. Chismusa lagi ka, Tara. Ay, yan ang buhay ko. Chismis! Mabitaw ka na bugnuan siya galaing bayo tungod na sa iya. Katul ka na sa dila. Ay, sumasulti ang noti. Uy, nga katul kong dila. Tamis na kong dila, te. Tam-isa! Ay, da. Kaya di mong sinultihan, oy, taliling. Mucha ka taliling, bye-bye. Ay, ka, Michelle. Taliling. Todd, asam tagawn ini? Ayaw ka balaka, kay mangukay ko sa kaban ni Lolo. Unsa? Dunay gown ang imong lolo? Yes! Bayo sa imong lolo? Yes! O, amin ninyo, siya ang reyna sa kabayutan ining dapita sa iyang panahon. Pero, unsa tara? Nilisgag ang imong ilong. Naunsa ka tara, oy, kalit wala ka drama diyan. Naunsa ka? Gipatay ang akong lolo. Unsa? Gipatay? Kinsa may nagpatay? Minako na lang ko. Nabayot na lang ko. Huwag yan mailhi ang mipatay sa kong lolo. Unsa? Waming bye, bayot di ay. Ay, dada. Pas is pas na, oy. Magsadya ta, o mangandan tayo sa umaabot na miskay contest. Ay, da. O Inday paminawa kini. Sa miaging yugto ng Sugilano na tulaseran, kalit lang ni singgit si Michelle sa sul sa kwarto nila ni Miko samtang nagsulti sila si Alin. Gidaman di ay kini ni Roque. Unya, nangandam na sila si Alin ug Tara sa gay contest. Og sila rauntang duha ang mga apil apan sa dihang mitimang si Michelle og misulti nga apil. Mitando na hinuon si Miko nga moapil na lang usab. Og tuod man, nangandam na sila alang sa pictorial sa gaon. Karon mga higala, di ta maglangan, niya ang sumpay ning Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sa atang kalibay nga hinikawan sa panahon. Nabayot na lang ko. Huwag yan mailhi ang mipatay sa kong lolo. Unsa? Waming bye, bayot di ay. Ay, dada. Pas is pas na, oy. Magsadya ta, o mangandan tayo sa umaabot na miskay contest. Ay, da. Bong tsakala, mangbayot na dagma. Anak, giinita na sa tang mga bayot ni Michelle. Hay ba na akong gown ini? Kanang puwai mo, Mikay. Kining puti ako. Aron mura ko nagbuda. O kining mini yellow ang imo ati Alin. Pula sa pagigugma. Holo. Very agrasa siya sa imong gown, Mikay. Ganahan kining puwang nga gown, hindi Michelle? Tona! Tupag ko ng tag laylay.
Sige, magitingali ning bayhana sa una, oy. Unsa gyud kani siya sa unan, no? Sawa pa siya malibog. Maming bay, bayot di Oy, Inday Michelle, asa ka paingon? Balik diri. Misod na sa bahay. Misod sa bahay. Basta nung matuog na sad to. Ay, sige na, oy. Ato na ni isog ko na itong mga gown. Kalaay, nabaya din hisasod sa bahay ni Sir Roque. Alikrihan na karon sugalan, no? Manang Luisa, Oy, may isubo ko nimo. unsa ka na, sir? Pero, kinahang lang ibutang gyud nimo sa imong nauna. Nga dili ko nimo luiban. Ay, sus, sir. Naunsa ka man, sir. Ay, di na nako mabuhat ni mo, sir. Uy, mahadlok ba ya kay ko nimo? Tingog pa lang nimo daan. Makatubig na ko. Unsa man ang imong isugo nako, sir? Lakaw sa lungsod. Pamalit nito og dugang pagkaon. Pauban nas driver. Doon na kay bisita, sir, dong? Oo. Doon ako i-meeting karon. Taga syudad. Busa, kinahanglang lutuan ko nimo og lami ang pagkaon. Pila man na sila ang imong bisita nga taga syudad, Sir Roque? 5. Og mga espesyal ni nga mga tao. Busa, kinahanglang malingaw sila sa ilang pagbisita nako dinhi. Anhi sila mo istar sod sa pilakad. Alin, tanawa ko sa kong gown, Alin. Wala, oy. Ang ngayon kami kay, na por magirang imong tingan og pusod. Hoy, Inday Michelle, ay kong katawi, ha? Naglisod ako niya akong gown, mura kong budbud ini. Ay, ako sad wala siya kong tisa nga bago nga gipalitan ning ako nga yellow nga gown. Hello, girls! Look at me! Tan tan taran, tan tan taran, tan tan Michelle! Hoy, Inday Michelle. taran tan tan. Kamusta di ka nang huni sa paso sa kasal? Ay! Kay bao kay siya, break yun! Tan tan taran, tan tan taran. Doon na pag siya connection sa realidad si Michelle Gao. Yes, gaw klaro kaayo kay makatimang pa man siya sa atong pagkabuhaton. Hi! Michelle! Gwapa ko! Bati. Ay. Sakit na sa mo sinultihan, Michelle. Aray, naku! Ang sakit naman ng ginawa mo. Ikaw ba, Miss Silva? Bisan doon na kay, kung nang kikuri-kuri diya, no? Pero ang imong nungga na arag yun, gapaminaw arag yung hapon. Ano sa mga klasiya sa libog? Huh? Libog. Gusto na mo, anak, oy. Abi ninyo, doon ako ilahin problema. Ano sa ka na, Ikay? Ang akong tingog, ug ang akong sinultihan. Nga na ko di taong na problema magkaana. Nga, ka-sweet anang imong sinultihan. Sweet kay pamation. Pero,
Ayaw mo kalimot nga kanunay may magkasulti atong rocking batignaw sa telepono. Ay, tuod no! Ay, mauna. Way utok gamit. Unsa Michelle? Ay! Karuhan ang imo sinultihan. Bitaw, klaruha ka na imong insulti Michelle kay kinsang utok ang way gamit. Kang Tara, mao ba? Tan taran. Unsaon man ako ini, oy. Mikay, sa'yo na, uy. Inihigayon na ako ang maggamit nimo. Unsa? Uy, di ko mo gamit ni mong bayutak ka. Dili, uy. Ako sinultihan ang sundo nimo, bayot. Mauna. Tuluan ta ka, unsaon pagkiat. Mura sa gada ka tumog karong higayon na Tara. Unsa? Mahimo kong kiat nga bayot? Ay, uy! Aron, dili gid ka mailhan na ng Rocky batignaw. Ew. No, oy. Kinsay Michelle? Si Tara? Tan tan taran. Taran Ay, taran. Ay, naku, wag kita ganakan na ni Bayhana. Kantahan na ito. Haming-hamingan na rin ito. Sige na, Mikay, girl. Sanda ako sinultihan. Unsaon man? Ana, tingna. Ay! Ako si Mikay Makalipay! Chuchuwap! Ma! Daghan na ning akong nakumpra ay. Uy. Naamang akong amigo sa sugalan. Sa magka? Absent ka pirmi ay. Ay, naunsay di ko kalugar, uy. Nangita pa man kong Michelle God. Awa pa na makit espesyal. Palagi? Gina may nayo na ginagkasal si Roque. Lagi, uy. Ay, ato na ko ha kay misiga ng matas driver ni si Roque ron. Mamauli na mi, oy. Priso ka na sa ila, Luisa. Murag mao yun ang istorya ha. Mao nga kon makakita gani ka kon hain si Michelle. Kunta ka ko sa kong cellphone ha. Oo. Again. Repeat after me, ha, Mikay? Ay! Ikaw! Ay! Ikaw? Ay, nakapiling ikaw, uy! Napapamukha na akong pulos, uy! Again! Ay! Ay! Ako si Mikay Makalipay! Ako si Mikay Makalipay! Chuchuwap! Chuchula! Uy! Dili chuchula, uy! Basta bang baba ni mo! Chuchuwap! Unsa man ang chuchuwap? Maghatag ka case, anak girl! Ingna! Chuchuwap! Chuchuwap! Yay! Ay, wala ka! Nalipay siya! Hello, Langga! Okay na ko sa kong acting, Langga Michelle? Yay! Kuwang pa to. Kinahanglan mag-practice pagkiat pa. Kiat. Daoy, kalisod ikiat, oy. Ay, sunod lang na ako, good. O, makaya na ni mo. Gina. Again. Daoy. Tara na, tara! Tara na, tara!
Enjoy life! Enjoy life! Kaisog bag mga dagway anang mga bisita ni Sir Roque. Oy. Sige, lili mo diha, ha? Na Luisa? Ay, Miss Virgie, ikaw di ay na? Oo, ako. Uy, ngayon niid man ka di sa bisita ni Kuya Roque, ha? Ha? Ay, wak manggod ko maniid, miss. Naghuwat lang ko nga sangpiton ko sa imong magkuwang. Ayaw, bigit pa bumbuangan ng mga tauhana. Ay, mga killer ba na? Unsa? Mga killer? Sa miyaging yugto ng Sugilano nato daseran, nangandam na silang tulo si Tara, Alin ug Miko kun mikay sa ilang apilan nga gay contest. Samtang si Miko gitudluan ni Tara unsaon sa mahimong kiat og sinultihan nga bayot. Samtang sa bahay ni Roque, may nahimo siyang mga bisita nga gikan sa syudad. Karon mga higala, anhitambahin na mo padayon sa laing sumpay ning atong Sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Kaisog bag mga dagway anang mga bisita ni Sir Roque. Oy. Sige, lili mo diha, ha? Na Luisa? Ay, Miss Virgie, ikaw di ay na? Oo, ako. Uy, ngayon niid man ka di sa bisita ni Kuya Roque, ha? Ha? Ay, wak manggod ko maniid, miss. Naghuwat lang ko nga sangpiton ko sa imong magkuwang. Ayaw, bigit pa bumbuangan ng mga tauhana. Ay, mga killer ba na? Unsa? Mga killer? Mao na. Mga ayaw gipabadlong sa kukuya, ha? Eh, dili ka matislistahan. Listahan sa unsa man na Daday Virgie. Sa mga nadisgrasya. Ah? Mao na ako? Wagi, magpabuang-buang na ko kay na. Patay gud sila sa kong kuya. Oh. Masab ko magpabadlong sa imong kuya ba? Kakita bitaw ka nga mosunod man gid kustanan yang isugo nako. Nya, napakoy laing tip nimo. Unsa ka na, Miss Virgie? Ayaw gyud panapi nga doday mga bisita si kuya nga mga killer. Kay tipi ka. Ha? Uy, di na mahitabong manabi ko ana, Miss Virgie. Uy, bahala nagpugson ko patabi o. Dili gyud ko. Kana gyud. Nang Luisa. Manang. Daday kadiyo ta gitawag ko sa imong kuya. Ako nang adtuon. Nang Luisa. Dong. Di anak ko dong. Roque. Mao ni siya ang inahan sa akong ipapangita ninyo nga babae. Siya si Manang Luisa. Silang mangita ni Michelle dong? Oh, sila. Maayo nang sila ang makakita ni Michelle.
ug sa nagunit ni Michelle karon. Kay dili una nako bulingan ang akong kamot nang. Ha? Pamati ng Luisa. Oo, dong, uy. Mamati yun ko. Unsa ka na, dong? Una, ayaw pa nabi nga ni sila aron mangita sa imong anak. Oo, dong, uy. Kisa masay tabian ako nga ni araman ko din sa inyo. Ako lang giklaro. Ikaduha, atagi sila picture ni Michelle. Picture? Wa na'y problema, dong. Nasa kong cellphone ng mga picture sa akong anak. Balik! Sige na, balik! Hello, dear! Namo diha? Nasab ko diri. Klap-klap mo! Klap-klap! Sige ko na, Mikay. Sige ko na. Ikaw na lang ko na isulti diya. Kanang tanan ni mong gustong isulti. Sige na, sige na. Kwan. Pinataas to ang tingog, no? Yes! Pinataas! Unya ako na magkakita ka gwapo. Unsa imong reaction, ha, Mikay? Ay! Gwapo! Gwapong tamakan! Ay! Ay, bayo! Ayaw pangaway og lalaki, ha? Kay, mga mahuyang baya to. Day, bahalag batignaw ang bebot. Ato yung ingnon nga gwapo. Ay! Gwapo! Bati na ba? Ato na, mitingog na sa si Taliling. Abil nun, yung kataliling da. Hindi, Michelle. Unsa man ka? Ay, sige, pagkaon si Michelle. Ay, maborot niya na. Gawas nang maborot. Dugay bagin mamaayo. Hala no? Dugay di mamaayo ng mga libog nga kusog mo kaon? Ay, dugay. Dugay good. Tubag ba ay? Tubaga. Unsa man ka? Maray ka na ako ha, Michelle, Taliling? Ikaw turiring. May tubag og taro. May tubag og taro. Michelle, nga lang initan magid ko nimo ha, Taliling. Waming bay. Bayuti ay. Tara. Ano lang pangaway diya, tara. Ha? Mga tuog na tao eh. Kaong kubi. Di na gid na nga maayo bayana kay kusog mamusubad. Ano lang reklamo diha? Michelle, unsa may gusto nimong kanon? Litson baboy. Unsa? Asa ba ta mga hoy og lechon baboy, Michelle? Uy, nga gabi naman. Kaon lagi kong baboy. Ay, day, Michelle, kuhan ka nang, wala na may able ron, gabiin naman. Manok lang. Manok? Kaon ko litson manok. Asa mo? Asa tang lechon manok? Dito. Sa tang kalilolo? Wala problema. Magihaw tag manok, maglitson ta. Gwapa man din bayana. Oh, mamili bagod kong patignaw? Naunsa man mo. Gwapa gyud akong pilion aron pangasawon. Nganong nawa man siya? Nang luod ako. Dali ra ni makitaan. Basta na alay picture. Mga dudong, unsa man sa inyong buhaton sa akong anak ko inyong makitaan, ha? Amo lang dadog balik din eh.
Tinana. Iapil ugda ang nag-atiman niya nga bayot karon. Wala problema. Tuwa kuno sa syudad ang maong bayot. Busa, adto mo mangita nila sa syudad. Okay. Kami na bala, iningi mong pangasaunon. Niya na ginag-inasal manok. Hay naman itong nangayo ini. Ay pagsapa, kay magkamataon niya. Natuong na diha sa lantay nga. Nag-unlan siya mong paa. Unsa naman mga unat ta? Oy. Mikay? Kasi buti pa sabutan ang inyong gibuhat. Ha? Kaya unsa man among gibuhat gawalin? Nganong nag-inunlanay man mo? Ay, wrong language ate. Wala na nag-inunlanay, oy. Si Mikay ra ang gihimong unlan sa malditang taliling. Ay, bukawan na, babe, bukawan. Mukaon na ta. Ay lagi pagsapa tara. Ay, Jay, di ka ba nagtuyok ini, ha? Unya, gabi pag yung dako. Unya, karon. Natok na din na siya. Hilom na tara. Gabi na. Saba kay ka. Ay, di na mahimo, te. Kay, gikapoy ko. Gikapoy ka. Yan mo ka, te. Manukol man dayon ka, oy. Ang gikapoy ka. Ang saba man kayo ka. Bitaw tara. Bati lang baba ni mo panagsawi. Kaya mura magansiyang anak. Sige. Di na lang kumutingog. Mamo ka na inyong gusto, sige. Saba man mo. Miabot ang ungo. Michelle? Nesil. Kauno lang ko, oy. Ay, nanang imong manok na Michelle. Sige, lamoy na. Suko ka nang? Hala. Nahibaw sa siyang nasuko ka. Sensitibo na di kang libuga ka, no? Ay, suko nang, oy. Mabati man na imong naong nang. Kiululuhan ba ko? Nahusto na mo anak eh. Michelle, mo kaunag ka? O sige, kaon na. Nanay mong manok. Hala, manok. Kaong ko manok. Kaya na sa kay kag manok, no? Binli mi, ha? Buntag naman eh. Uy. Pumadiris kong tupad si Michelle. Dati ka na ilawang si Katray. Uy. Ba siya din ilawang si Katray? Michelle! Michelle! Michelle? Oh. Uy! Michelle? Sa miyaging yugto ning sugilano nato na Seran, may mga bisitang kilir si Rocky nga gikan sa syudad nga moiiyang gipahatagan og hulagway ni Michelle. Aron sila na ang mangita niini lakip na sa bayot nga nagtago kang Michelle. Samtang si Michelle nakalingaw na sa mga higala niyang bayot. Unya niya ng pagkabuntag, nakurat si Miko nga wa sa iyang kwarto si Michelle. Mga higala
Nia ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Buntag naman eh. Uy. Pumadidis ko tupad si Michelle. Dati ka na ilawang si Katray. Uy. Ba siya din ilawang si Katray? Michelle! Michelle! Michelle? Oh. Uy! Michelle? Oh. Michelle? O saan na imong gibuhat? Awawa, nindot no? Ako ko, ano yung nagisulo mga akong gown? Napalipag yun. Nindot no? Nindot. Nindot ta, oy. Masama din. Kasama na bayhan na, oy. Ganang imo man ang gisulo bang gown ni Mikay, ha? Ang pag-ibig ko'y sadyang kanyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Daan pa dyan ko nga ikaw na Basta't sadang di mahal kanta, kita Michelle. kailan pa man. Ano ka kaday no? Nga magkamemorya, magkagkanta. Waming bay. Bayot ni ay! Nanti ko. Ew. Nindot ka mo pagkasulo bang ka, Michelle. Wa mabalik. Katawa sa pangag. Di monggod. Pero, angay kay ka ng gown, angay juga kayo na forma kang babae. Nindot siya glawas din no? Ay, sus! Ako palang nang lawasa. Ako palang daghan, nagigugkikiron. Naos na mo, anak eh. Kinahanglan mga andam na ta sa atong pictorial. Oh, hello, no? Mag-pictorial man ito, no? Pero, saan man si Michelle? Ato ni dadoan? Di koy. Michelle. Nga nung dili ka man mo ban kung amo kang dadoan dahil, Michelle, ha? Nay ungo sa dan. Sige kamang-kamang, murag umang. Nindot, kaya kang pamation na nang imong sinultihan, Michelle. Yabag kaayo. Hala, eh. Problema to, no, kung siya itong binlan kang Michelle. Sa unang, ako may inyong gibilin. Karon si Tara na sad ang moyaya ni Michelle, ha? Ay! Unsa? Ako giti? Nga, magpatay gid may duha ana. Aw, ikaw lang papatay Tara. Ay lang si Michelle kay wa man ay buot. Ay, ando, uy. Kuan, mapik lang ta. Bato-bato sa langit ba? Tara. Wa na'y pik-pik. Ikaw na mo bantay kang Michelle. Sige na lang, Tara. Dadala ka na mo lami-lami. Inigpauli na mo. Bayot. Muapas lang ko. Basta, mauna to ang atong sabot, ha? Doon na gani maapil sa gay contest nga bayot, nga kadudahan og lihok. Ilain yun ang pangana, kaya amo ng kuuton. Unsa maging imong ilhanan sa tingog atong bayot nga gikasulti nimo? Nga mo imitabang ni Michelle. Sweet kayo siya tingog. Malumay kayo. Okay, sige. Ang mga iya og tingog nga bayot kay among ilain. Kinahanglang madakpa na nato ang maong bayot. Kinahanglan yun.
Unsa magit siya sa imong paminaw, kuya? Batanon pa? Oh, batanon pa. Pero, isog sab ang panuway. Nangitag sakit sa lawas. O niya, iya gid kayo siya sinultihan? Oh, kundo na pa'y labaw sa yaya. Mao na tong tawhana, Virge. Unsa magit siya kaya Kuan, kanang, kung musulti siya, ingon ini, unsa ganito, ako ang nagtago ni Michelle. Muna. Grabe, guding yaan ang bayuta, gut. Mao lagi na. Mao na'y rason nga, dali na ng mailhan bayuta, Virge. Kay nagyaya lang. And now, ladies and gentlemen, Labi sa fountain pen! ay saba, Michelle, oy! Ay, saba Michelle! Oy! Hilong ko no! Kay ako nang i-introduce si Mikay Makalipay. Unya, Mikay, apilin na lang og background sa imong family, ha? Sige na, ready? Ladies and gentlemen, please welcome Candidate 1,000, Miss Mikay Makalipay! Labi ka tadi ni Mikay Dag. Doon na say Cherrier, ha? A round of applause, Mikay Makalipay! Hello! Mga palangga kong kabarangay! Hello dear! Hello dear! And very sad! Ay, ako si Mikay Makalipay, representing Barangay Hukay-Ukay! Akong nanay patay, akong tatay patay, mabuhay! Manang Luisa! Manang, unsa ba? Kadugay ba nimo? Dali nang! Oy, ano bang padalion man ko ni mo, day? Oy! May pictorial karon ang ubang kabayutan. Basta kinahanglan tuata didto. Sige na, bi. Dadanan akong bag. O ganang uban man akong mga gamit. Yes, Miss Virgie. Uy, kabug at good ining mga baga, ma'am. Ay nalang pagreklamo diha. Sige na, kay maglakaw na ta. Oh. Bye-bye, Michelle! Bye-bye, mahal! Uy! Uy, unsa to gisabi ni Mikay Michelle? Mahal kita, basta't mahal kita. No. Gi ka nito kanta mo, Gi ka nito kanta. Ay, ato na may tara. Ay, daoy, te! Kami na lang yun ang duha ni Michelle dere. Buhay baka ako nga inyong maabdan. Uy. Kaanta na. Ito, na. Papagani mo makalakaw. Nagpresyo naman gani ni. Ano sa may problema nimo, ha? Ha? Namay naghang magkaon sa kusina. Ato na dada sa kusina ya si Michelle. Bye-bye, Michelle. Goodbye, my teacher. Goodbye. Goodbye, my teacher. Oy, Goodbye. dili pa ni goodbye, Michelle. Oy, mubalik pa mi.
naliyat ako tiri ano sa pawit. Ay, tiyali sa kalakwa. Hey, kalma lang mo guys. Ma-accommodate rin lagi mong tanan. Nang Luisa, tanawang ilang mga make-up eh. O, gang unang ma-ready, mo inahan og kuhag picture. Ay, kinsa may mukuhag picture, day? Ako. Sige. Oy, kamo, linya na mo. Ang unang miabot, mo unas linya, ha? Ang mga hinhin, pawahi ha. Excuse me. Palista mi, girl. Kami doha, miss. Palista mi. Okay, rang? Hoy, Mika. Walang tutok man ka. May buling nga akong mata. Rolando? Ay! Kisay sangpit mo, Rolando, miss. Ikaw na, Mikay, uy. Kay ikaw may iyang gitanaw. Rolando, ikaw na! Wala ka, Mikay? Ayaw paglimod, Rolando! Ikaw gid na! Nabayot ka na? Ha? Sa miaging yugto ng sugilanon ato naseran, nakurat silang tanan si Miko sa dihang nakita nila si Michelle nga maunay nagsulob sa iyang gown. Gikabuangan na lang sab kini ni Tara. Samtang si Virgie, padong nausab sa venue diin adto himuon ang pictorial sa gay contest nga himuon nila ni Virgie. Unya, kalit lang miabot sila si Miko. Mga higala, anitambahin na mo padayon sa laing sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Kining pagbatia gipadayon pa. Musa Michelle sawat ang kalibutan. Rolando? Ay! Kisay sangpit mo, Rolando, miss. Ikaw na, Mikay, uy. Kay ikaw may iyang gitanaw. Rolando, ikaw na! Wala ka, Mikay? Ayaw paglimod, Rolando! Ikaw gid na! Nabayot ka na? Miss, di man na Rolando ang yangan. Di na Rolando. Nahibaw ko, Rolando. Naglikay ka na ako. Ako buwan ang imong wig. Uy. Ang daoy. Harassment man ang imo na ako, miss. Ay, nga nung iunam lang sila. Ay, mo na biyabot. Ayaw magbuot, ha? Sa may pagpusil ka? Narisay posil. Kalma lang, miss. Ako lang hubuan ng akong wig, ha? Tatoki kong maayo, kung ako ba ang Rolando nga imong giingon, sarahan palang daan, anak, pangit na. Samo ka sa Rolando. Pakita ko sa imong ipon. Lagi mag-ipon. Ngipon? Daoy? Lagi mag-ipon. Ano mo? Daoy, ngipon ko. Sige na, pakita ko sa imong mga ngipon. Sige. Mungin sila ko, miss, ha? Cheers! Alado. Cry! Chikading, cry! Nating hali kay kaluha di kay, no? Dili, ikaw si Rolando. Grabe yun. Sige na, linya na mo. Sugdan ang pictorial. Asa ma memory niya. Adto mo sa loyo. Uwahi mo mong miabot. Sa ibabaw sa santol, oy! Duwa, God! Oy! Kanang taon niya, day! Kikabuhi, man ko nga natanaw ni mo! Kabuhi,
Kanahog ba? Asamang ka? Pagkawit ba ka? Ha? Tuslukon di ka diharon. Yes, ako bayot. Ang kasama di ba sa kuwanin mo? Nga, padlungan mo kay ka. Kanahog di ha? Hala, tao. Hala, tao. Ay, sabaw. Dito. Nababaw. Ay, sabaw. Ay, pagkili. Gaga ba yung bayhana ka? Ay, sabaw. Naunsang ito bayhana? Kalit lang nga, nanahog sa kahoy o mitago sa bahay. Ayaw! Ayaw! Ay, oo! Ay! Ay, yes! Sorry! Dili man di ay! Kuan ka nang! Kuan man good! Kanang bagis lang kay kagnaong, sir! Mura kag birdog ko! Masaya ato, sir! Kuan, minom daw tubig. Good. Ay, mau ba? Sige! Kuan na kag tubig, ha? Ayaw na. Ha? Unsa man na? Takoy, puta na. Ay! Unsa man na, ngis? Sir! Kuan ba, kita kini bayana. Kini. Kinas ko cellphone. Ay! Ayayib ka. Ha? Singgit ka. Kailan kini bayana? Misil man nga nini. Kailan ka? Ha? Michelle! Kailan ka ini? Hala? Wa? Pero... Pero, nagabantay ka niya? Wasad! Yan ang sigam na yung mata, pagkita niya. Kita niya picture. Ay, kukuan man good, sir. Kanang... Ay, kagwapa na niya, uy. Kukuan na, sir. Kanang... Kagailan na ni mo. Ila-ila ko na niya, bi. Kaya ako nang ipuno sa akong mga alagang mga babay. Nga akong alaga para miss-miss. Nangita, niya, uy. Aw! Nangita. Mao ba, sir? Dawi. Wa man ko makakita na niya, sir. Uy. Pero kung imo nang makitaan, sir, ila-ila ko, ha? Sige. Ibigay ako tubig, be. Oo, sir. Agoy. Kadako sa nagbukol. Klaro kitong armas. Ug si Michelle pag ginagyang ipangita. May gani kay nahadlok si Michelle. Hoy, Bayot, ikaw na'y sunod. Dugay ba na? Uy, Bayot. Ay, gawalin. Naunsa man na siya. Nagtungok ba ang taon, oy? Unsa man ka makuha ka dili? Sa ngipon check up. Kabaw na yung sige na, uy. Ato na di ay. Sorry. Ako na sa pictorial, ha? Ako na, ha? Uy. Ayuhan po sing gawahan. Of course. Pag-poster ni nga posing ni Kain, no? Of course, okay. Makita niyo akong posing mo, no? Sige, ngayon ba ka? Sige po, sing diha, bisan unsa. Onya, singgit og Darna. Ayuhan ang pasot, ti. Para dili maklarong bakang. Ayuhan singgit og Darna. Ay, isang ni nanawag. Hello? Bayuat? Hoy, ayaw na ako sa moka, ha? Mikay, pauli mo na rin, be. May lalaki nga nangita ni Michelle o dako kayong gisipitan. Unsa? Pauli na mo diri. Oy, ma'am. Pwedeng magdungan na lamig pa picture? Unsa, dili mahimo, oy. Sige na, sige tag Darna. Darna! Okay, sige, kausa na lang. Darna! Okay na. Ako na sab! Sige, ikaw na. Darna! Dali na ikaw! Ngano kadali man ka Bayot? Uy! Darna!
na. Dahil na! Amo linong ang ma'am na biyaan ako, amapaw. Masilawag yan to. Dahil nalin. Darang na, aray. Inay ko. Aray, may kayo ay mama, ang daw ko na yung magirunita na ako ay magkapahilod yung ka na ako og dili, magkapahilod ka na ako kahat ani. Ganaman ka, we. May lalaki nangita ni Michelle sa bahay nila ni Tara. Ha? Kinsa? O sa Jennifer, amon sa? Nganong nahibaw man ka? Nanawag si Tara nako. Tuwa ang lalaki sa ila. Ug nangita ni Michelle. We, patay na si taliling ani. Paluway ka bayutak ka! Ay, batik! Hala pa, mauli na mo. Tawag na lang mo sa elimination. Ay, panuway may bayutak! Ay! Magyan, ay! Pati kay kuan posting! Ay! Bait kayo akong posting, tangot nimo! Hoy, tubag ko ay! Ang bisagin na di mo, ay! Ikaw yung pusing di ha? Kada ko na tingog mo. Ay, ang mabul-obol bayak! Ay! Kung bali, ay! Oy, tampa, oy. Mamauli na ta, Miss Virgie. Dili pa. Nalakoy tan-awon sa mga picture. Tampa, uy nga nung nagdali man tong duha ka bayot, Miss. Katong naaanak ko si Rolando? Oo, kato. Da. Iyang linungag ko no. Wa niya mapaong. Pero, bisan sa una kong tan-aw kanina ng Luisa, no? Parihas kid og naong ni Rolando katong Mikay Bayot. O kinsa man sabna si Rolando? Ako nang uyab sa una. Milayas kay nakadunggab. Tara! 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 Tara, Day! Tara! Day! Salamat ka niya buto mo! Amin akong mamatay na ko sa kadlo kanina! O sa maginita mo din ha? Hainam ng lalaki nga imong giingon! Milakaw na! Makainom ng tubig! Milakaw na di ay? O niya nga nang imong may gipanig-dalig pa uli! Ay! Natarantar ko di! Oy! Siga kayong matatutawhan na! Tinood ba ay ang giingon niya nangita siya ni Michelle? O nga nung nasigaw na basag ka, nga si Michelle ang iyang ipakitabi. Kaya magkong ipakita sa picture sa iyang cellphone. O, si Michelle ang nakita na ako. Hain si Michelle karon? Doon sa bahay. Ang abot ko dito suksok. Michelle! Michelle, hain ka! Unsa magay mahitabo nila ni Miko kung madumduman gyud sila sa mga sinugo ni Roque. Malimpyo gyud kaha ni Miko ang iyang ngan gikan sa pasangil nga pagpatay kang Mark. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Kung anong kanimo pa nahigugma, sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa.